Og sa Dumaguete adunay 5 ka barangay nga nag zero waste na ug usa ka barangay island mao ang Apo. Dayon. Kaluoy sa Dios kami nagpadayon sa pagserbisyo sa among barangay ug kami nagpasalamat nga niabot sa among barangay ang zero waste. Dako kinig natabang kanamo labi na sa among komunidad. Kaming mga sektor nga adunay mulo og panginahanglan ug pagtagad. Kami nagkahiusa diya sa maong organisasyon haron maipaabot sa atong panggobyerno ang among panginahanglan ug mulo ug ilang kakulangan diri kanamo. Dako kay ang natabang gihatag sa PDC kanamo na nagmaligon ang among organisasyon. Kami makalingkod na diha sa konseho para ipadungog ang among tingog ug angyo sama sa patasan ang among sweldo, tagaan mig benepisyo ug insurance. Labi na ang among gamit sa pagtrabaho, dili sayon ang among mga trabaho labi na sa among kaubang mga waste pickers diha sa Dumaguete MRF. Kaming mga waste workers dako mig natabang sa atong komunidad. Mao nang nagkinahanglan mi sa pagtagad, madunggan ang among tingog. Amo sang ipaabot sa atong paggobyerno nga ang pagsunog sa laing-laing klase sa basura kini dili mao'y solusyon kun dili makadugang kinig kadaot samtang sa atong kinaiyahan, polusyon sa kalibutan labi na sa atong mga katawhan. Go for zero waste ang solusyon sa atong problema sa basura.